Magtugbong may kay gisugo rami tigman ko. Tigguha. Tig sugo-sugo. Na nagkuha na ka mang? A few moments later. Og itlog, ganyan na po si madam nga gwapi. Pwede sa pandikoy-koy, ginaot ko tabani. Kay ting undas ko no. Ano ipangon sa mga kamahasan? Ini ang small 200. So to. Ay, maapil ta diya. Okay ra na. Ako sila ka. Oy, magkano na ko itlog? Kanya pa ka na-starring ka sa tibok. Makita ka. YouTube man eh. Apyata na mo diha Ya, kaya. itlog day mo palit may og itlog niya mong tindira dani smiling kayo. Ini lami nga. Hindi na mo diya. Oh, tindira nga smiling. Mahalinan gini si Madam Permi. Kana raman ang 200 na. Organic to. Ano yung 100? Very cute. Pinyan lang. Sa katuli. Very cute. Magkuba na, madam. Lagi. Nara, madam mo. Kay, bugay na ko eh. Nagpila na, madam. Mani madam. Apila yung mani? Ha? Apili. Pila? Ilan mani? Lima? Kumura po ng mani mo? Carrots, patatas. Good afternoon. YouTube mi karon guys. Nasad ano? Ani na ako mo lima. Yung pa talaga sa kagumay. Andara sa balungay. Gani. Urta, ala ka. Local store. Hindi kami si ba yung ikot-ikot karon dito. Dekorista. Ha? Lo! Mura pag dako ka sobra. Bahala ko sobra. Baba ni Papang. Amo gid mo ikuan. Bahala ra man naglaan ninyo. Kuhain ka na ninyo yan. Pangayong sili na ikaw. May sili ba? Naman gid ayo. Salamat. Salamat, madam. Sige. Kulit. Kudip na ako ng maparte ito. Malinan pa ka. Malinan pa ko. Hindi ako sa sintos. Kahit na ako sa ito. Uy, gatag ko na nyo sa kalibuwak. Karoon, patun lang ako ng pabilid. Pangitaon pa sa size dito. Dami kailangan Terulang. Dahil kami lakayin dia. Buat-buat mas mercy yung sa dahil. Ano to? Diyan mo lungap.
Para kung saka kilute, apil na lang kung palungan ka diya. Kung balong na siya. Ano na? Mundal ba? Na magkuan. Mag-try ka ay. Ang ligid sa ito, mama. Makabigas. No? May pagkahunong ito, ito kumlaka, tulurat na. Uy, ikuan na lang. Dulo na ipasirit ito pag uli. Nang try ka, minta ko ang bugas. Pasin daan dulo ang pagsibat na kayo, mag-try ka minta. Trutol na tubong. Daw ang cellphone na pag video dito. Ang pangako nila. Nakamera din ni Mamang Dani. Kaya ako ang cellphone video. Oo, gitu. Kabrihin na rin. Oo na. Akong di ko anong gihulat na ko terino. Ay. Sa dani na po din ko nagpalit sa dangking. Unya na po si madam. Hulat ako siya dani kinaami ipa. Si madam. A few moments later. Nan madam bayad. Congrats na kuno pwede na po. Okay, paid na ka tanan no. Labad ako ulo og di makuan niya kaputa sa kwarta nga dili ato. So, salamat. Ito na guys. Ang panday, wala pa diri. Mananigway pa sa baka. Una lang may kaon yung nintin. Kaya gutom sa nintin. Wala una na guys. Hindi yung kaulan tayo. Pamuntay mo sa bawah. Dali, Inse! Diyan ipabot niya ng mama. Dali na ba? Disi? Isa disi na. Ako po ano yung halayan. Manang dito, panawaga na sad. Filmong kabayo? Manang pa, manang saling. Kagayan. Lumbia. Dito ko nung, tapok ko nung dito, kaya dito ko nung may mga gubernahit ko nung dito sa lubong yung bana. So pagkatulog pa. Human na sila og pangaon pa ni Udto niya kung panday nag-ambot nagasa na sila. So sila ra ang ni Udto niya mangisna kay nagkadala tagpaan nga dagko kayo. Ang panday yung nag-snack Kung manag snack. Kami panday. Magkaon-kaon ni. Snack Mag-snack guys. guys. Kadalas JJ pan. Silak sa adlaw, si Mercy Mama sa iyang manok. Niya human na sila panday. Kalayo rin sa kay Dato Joy.
Kagmay mo kayo mga kamigas. Snack ta guys. Luy, paduloy. Ulit! Ang imo nila din eh. Nada ko. Dua ka kwarto nga, Joy. Parang yung puno niya. Paano? Bilit na kayo. Pwede pa makakot sa hina ito. Bili ang puno ko ah. Dulit kayo ah. Pwede ba yun? Ano man? Pwede eh. Kutkutan. Okay nga lang. Ako yung tandaan na yung ipatag ba. Agira, sabi na hinagan na namo ko. Kaya ang masapon yan sa tawag ko na lang magutos niya ito sa tawag niya. Ay, problema kayo isa raman. Kanayan na nakakasin ko. Lusan na rin sila. Hindi mo sila. Marami dami sa raman. Ito, hindi mo ko. Langaw dito. Pagkaon daw langaw. Guys, yung jejet. Samok-samok ka ha. Dahil magkakaunon. Ha? Relak mo tapos eh. Kuhaan sound. Low na. Isang sound. Dulce yang din. Istinya basta ka. Hindi ka pa kung kahit ha? So muna na to guys, kaya dahil lamok. Ay, langaw. Dipulo ka buok ang distansa. Ah, grabe dako na kaya ang distansa. Kanyo kay pito man niya ako ah. Napulo kasi. Anong distansya mo? Ya. Pakpak ang minan. Sabi ko, sa na sandya. Ito sumpay po nung napulo. Ay, muna nabutang sa. Lugtong sa. Dapat lang po kung ba ang sinasaan. Ako rin discount yun. Yung doktor rin ko. Tingala ka na lang. Amo ka na kamaylo.
kwarta. Jesus layo. Pati sa tihay lang. Ang laki igura kita ting kwarta na. Bigon. Ito dag. Pasikot-sikot ang kita palitaan na. Nang ang uban bitaw tingag pangitaon ng kwarta. Ang piniste ay nalaghatay pangitaon nimo. Sayunan ka ba o? Reklamo rin ko dito kaya na may nagkuan. Wa na, paapot na. Unsa may galan na niti? Sintas? Lagunting. Ay, sa lagunting na. Sa tura among sin nga napalit di mao. Asa? Kana, Aw na na desin. Pila na kabog joy? 20 gani Di nakabuk. mo. Unsa di mo? Lumiro utso ra man na. Utso ra man kataas niya kani kay dusi man eh. Nanong nagpalita mo sa kagutsura. Sumpay-sumpay gina siya. Dili na lang na namo hilabtan. Alamanin po. Pila sad na kabog? Ang 20. 20 gihapon. Sus Maria, pagkan ra ba? Napila ka karon ang sinda. Kuan unta mo kanang gibalay sa unta na anha nagpalit og sin. Mo may buot na koy pasabot ni untim. Pila man ni kataas aw ka kuan 12. Dusi ko na yun si uncle. 12 ang sin. Kanang kahoy 12 ka kataas na. Jis ra na. Ang kahoy, Prog jis ra na siya. jestra 12, insakto, putol-putol. 12. Awil. Paawil pa man na di man na ay pauntok-untok. Kutkot di gyapon iti ang puti. Kana kutko. Kana masalugan na matupan to. Aw habog makay. Then likusan sa trapal daw tapuni. Ang asa day ang diskanso day juju. Dani man. Diri man diskanso. Mag-ubay na pud mi sa napulo ba dani. Dili na mo sa lagunting na. Ang sin kulda. Na. Awil. Na na na. Nagpapangadji pug ka dito angkol ug dana ra ilang Auntie Marisa. Auntie Marisa ra? Mao. Unya ugma pohon ay dili man ugma no. 1 og 2 3 baka makapalit na migsin mo na po na amo ang butangan og sin. Kaya among sin kani dili mao ang sukod utsura 20 na siya man kabuo. Di mao ang sukod so mangita pa mi dani sa sin nga 20 ka pligo para mataod na. Kinsa ka bang dani tim ikaw tem?
Amo pa ni kuban dari dapita. Ya kaning tanom ni ante. Mabalhin jud ni. Balhinan kay amo man ni kabgaban diri dapit padung sa nisalis kanaso. Ito abot yung ako na nito kay kuan pa ko ice cream nga natubos na asli. Ay nag-uli pa dai ka dito. Tungod ko baka. May mo din tigayon kay nabot yung baka perting ko. Dali ang sabot. Yung kuno Saboy bay. Bay 5 bay na na. dako na. 5 mil gani.
Turidyo. Itong kahan gahap po. Ano ni pag ito? Nga manong ipalit. Ang tulmadlon? Itong liwat ang itong imong papa nga. Itong turo nga gibaliga. Yan, Oh, turuan. yan alit diba? Kanya po na. Ako ko nga tumulong. Dit. Kanya po na dit. Balisil. Yan eh. Kanya pang. Nasa lalap. Parinti. Yung mama na lang. Bata man eh. Bibi nga. Bata mama dila. Awal sam. Sa parinti Sa naman. mga lupo yun na samo. Kapos ilagay ka ni Ryan. GL, waka uli. Amas tiyo, Joy. Yan lula nila. Ha? Yan lula. Mama dila. Pamigin. Yan mama na lang. Pagyapon sa Dijos? Agaw na mo. Magkasa. Si yung bibi. Huwag sa ka uli. Ako libok. Ano ko sabi? Nang gano'n ako? Sabi ko nga. Gutom yan kung snack lang dito. Apa sa ginidani na katong si Ulisa kay dugat na reply. Luloy, pakulit na lang ito luloy pang. Nami gikan mi didto sa among Tagbalayon. Kanya kay amo na pong gipandala among mga baso dito. Kay dili pa man lagi dayon magkuan magbalik. Pizza trees pa pero tan-aon lang pud namo dani kay kapangita ba may siin dani kidi maulag yung siin na mo napalit. Nalabili ko ma. Jai! Jai! Unsa man ang pilawak. Ay na na eh. Saon lubi. Manang lubi pa malit tag lubi. Nya. Nya wa pagyud. Pero nakuanan na sa lagunting na lang ko ay nanay sa lagunting rehas na lang din dito. So dani ra ko kutob sa mga video nya happy ka kuan day agoy di ay no kalag-kalag man di ay kalag-kalag na jud nya karon undas sa amo ambot lang unsa pay amo ang mga kuan na sa amuhang undas no. Nya nang unsay mga prepare nila mamang dani ra ko kutob daghan salamat ug God bless natong tanan bye bye.